Hi guys, maayong gabi nato tanan. So, for today's vlog, magkuan ta guys, maglabay tag basura guys. Kami tras nagkuan pataan ni atong munggos, kani atong munggos atong gilatan, wa pa man kayo ning ngaling kay gibutangan ako uling nga pod. So, ilabay sa nato ni atong basura. Kani malata og di malata guys, amo man ang gilahi. Sa to sa ilabay. Diri ko moagi kay si Boots diha, maghinay lang ko. Diri ko agi guys, kay samukan kina si Boots. Agoy. Makabalo ra ba na siyang mugawas ko? Agoy na. Ang tanawa na diri. Yung ayo pagsaba dong kay. Grabe ra ba kasambok na imong papa dong. Nakita sa Hi bots. Si Bots sa gawas. So, pantay dari ko moagi sa pikas. Atong Persian guys. Oh. Hi. Hi, tanaw kamera. Hi. Napa kung isa ka iri nga Bisaya guys. Hi tiger. Oh, mo na nagubaan mo ang screen sa kuan guys. Sa mo ang aluminum nga portahan kay diya sila mga ginapoy bots na kumoy tiguba, mas labo pang tiguba. Iimpas. Si Bots guys. Atong tawagon diri sa mukan kay na guys. Uy. Bots. Atong nabruyan diri daan. Diri sulod. Tinao ko. Tanawa akong payong guys, giguba na ni Bots. Oh, giunsa na niya. Bot na ni si Bots ay. Grabe gid ka ungo anak niya ay. Dako dito dili magsigipan kay balong samok kay na si Boots. Oh, mugawas sa pod ka mo kay pagsulod mo niya mugawas sa pod. Aran na. Diyon sa nang punan imong higot. Nga kakaron. Ho diha una na po tai. O pagani pagkuan sa tai na napod. Hawa ay sigsamok-samok na ko kay nagdali ko kadaghan pa kay trabaho. Hoy! Diguba nimo ang kuan ha payong ha diri bi bunalan ta kabi. Sana may. Unsa nimo ni ha? Unsa nimo ni? Dagan guys kay kabalo siya nakasala sa payong. Unsa nimo ni? Nawag sa raw. Nawag guys sa hawa. Ikaw karon ha? Bantay karon ako ron. Ang dagan guys, kabalo siya nakasala sa payong. Yan, gigoy ako ang sugbaanan. Bantay ka ha, tura guys. Bantay ka ha, giunsa ni mo ni ha. Kabalo siya guys, siya nakasala. Sugbaanan, gikuan sa among. Bantay kang mami ron ha. Ay! So. Guys, butang sa nato diri guys. Maayo pa man eh. Iyara man wasak-wasak. Ngun ana man na siya good guys, kana bitang dili siya matagad. Jadi ning gubon ang payong. Ay kanang makita niya nga butang ihang gubon, kana bitang dili siya tagdon. Ang ita ina siya paagi guys, ug unsa iyang gubon nga kuan gamit. Murag iha man hindi. Sayang kay gwapo bi kini natag ni mama. Hiran ha? Labta na po ni mo ha. Wala ba ni nang hilabot ang payong ni mo? Unsa na ni oh? Mabunalan dito karon naning payong. Pero dili na po na siya bunalan guys. Ay kana bang aksyonan lang. Doy kay bunalan niya payong ra.
Garaan taan na guys. Anawa, dagandagan garaan na taan na. Nangapod-pod ang payong. Di ate. Wala na ko'y payong ano. Naimpas na akong payong. Sa dalay. Ala, dili siya makuan. Okay, nipis rin yung kuan. Natag ba yun sa kong mother in tawon. Kanya kung gipili kay nindot siya. Kung sa man mong gikaon pod, utro po ni kung dudong gamay oh. Nali na siya maayaw oy. Nangabali na yung mga diri oh. Nga ba na straight na. Impas ano yung pusutin ulan, kuan man yun. Na matuslok taan. Ato na lang yung kuan, di naman po ni magamit o kaya di naman po ni siya masarado. Ato na lang ni ipuson. Ang problema, ang saan paghipos ani. Nanglan natay itusok ani para mahipos siya. Masulod. Madisgrasya niya taani ba makuan atong kuan. Lisod ta. Sama ni. Ha? Wala pa, niya pa nadapit may oy. Na bisag walay agas ron may impas kitani. Ay, Diyos ko Lord. Halak ka bisag ikuan na puto kong basura dito. Ana lang sa anak ko ni diri. Boss, bisag nang gilabot ako sa basura di abot sa. Ikaw ba ko ang payong ha? Unsa ni man yung payong? Awa guys. Unsa ni man yung payong ha? Unsa ni man yung payong? Ano man eh? Nang giguba ni mo na? Unsa ni mo na? Ko karon na. Unsa ni mo na? Nang baba ni mo ba man tubi? Man tubi? Baba ni mo ha? Anong dili man nakapuyo imong baba-bot? Ha? Anong di kapuyo imong baba-bot? Kasabot na siya guys. Kasabot siya guys. Kay usay mamuno ko niya kung tinutud. Ano ni? Unsa ni mo ni? Unsa ni mo ni? Kau karon? No guys. Na. Madlo ka na siya guys. Action na wala guys. Oh. Na. Antay ka ha. Iguban na po ni Rima. Doon sa man ni Rima. Ha? Ano imo nang iguba? Wala na tay payong. Ang muha ka. Na. Teka ha? Go. Kay laing mahimo ha. Wala ayo pagawsa na ka kay nakuan na pud ang kuan na hikot. Napay dudong gamay oh diri oh utro po ni siya dudong gamay oh. Ningdadan po muro pug jeepling kay kasala pud siya. Oh. Napareha ng amahan mo na sila anak guys. Kapot, utrupog ka. Ang dagan-dagan mo, mag-jeepling. Go! Ito mo, jeepling. Ako sanin ko ng basura guys ha. Ha? Bantay mo rin ako ha? Ay, Jesus Christ. Dagan-dagan si Dudong. Nalagi sa makuan na ito ang cellphone ba? Kung na lang ni ibalhin. Wait lang guys ha. Iana lang sa anak ko guys kay. Ay, dire daw. Nanaw na sa kuan ha, sa sagbot ha. Wait na lang itong mga ero guys eh. Di ko makita.
Diri na nato ipatong. Oh. Nagaulan. Ana guys, kay maklaro ta. Maglabay tag basura. Gaulan guys. Aray man ni natong malata ug di malata guys. Ani panglabay na nato ning daspan. Ay di naman ni magamit. Gaguot ra man diri. Ani na lang git. Ano sa nato? Sana po kanilang pangaon. Kani di man himalak sa ini. Hayag pa man. Si banana guys, pasiga na ba daw ang suga? Ingko hayag pa. Ayan guys. Kani malata. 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 Kaning buhok di man ni malata. Kaning malata ni. Kani unya ni. Babay man ni nato unya diri. Andiri sa anak. Di ko maklaro guys. Ito na ibalhin diri. Na, balhin na to guys. O amo ang mga semento sa kilid guys. O kay gilumot na po tungod kay ulan init. Ako anak ko ng pangbrasan diya puhon. Puhon guys. Ako na po nang limpyuhan diya. Magbrasta kay para malimpyo ato ang gawas. Kani carton man ito ning limpyuhan. Wao na to ning ubang carton para dili siya guot. Malata ni guys. Manatag labay guys sa atong basura. So kani ato nang ilabay diri. Atong ipatakilid para di maguot ang basura nato. Dara guys. Ang dili malata ni ara. Ang malata ni ara. Isagregate man na guys kay di man na punton sa mga basura guys og di na nimo i-aggregate guys pasadaan man na imong basura di sa gawas. Ato gyud ni sila ilahi para makuha gyud nila sigurado.
magkuha sa ta guys og water kay atong ikuan sa mga ihi. Kamong duha, kani o nakasala. Kaning duha. Kaning duha nakasala. Nga naman din mong duha. Mga partner kimo ha. Mga partner kini mga unguan ni. Mga hilabtanan kay gamat. Mau ka karon, bunalan ta karon. Nagtunan kay gamit ha. Na guys, kasuk-kasukan guys kay para makuan guys ang tagam. Tarungan sa nako ang pan guys ha. Ano manghilabot sa gamit ni mami? Ha? Ano manghilabot sa ikaw? Ano manghilabot sa pan mami? Ha? Oo, karon ako. Ewa si Boots guys. Kay balo siya guys, kasal siya guys. Nangunguho ka? Anong nguho ha? Na guys. Sige. Anong nguho? Iguba to ning kahoy, ang pangpayong. Dire. Ikaw karon? Hila. Kuya ha, kay naay trawas mami, di masigig samok-samok. Dako pitag sala ha. Guba nimong payong ha, kabalong. Mura na tong payong niya, hinatag pa din na ni Mamila imong giguba. O nga. Ay laing mahimo sing kinabuhi guys. Kulob sa nako ni guys kay. Nyaran nako ni kaon. Ikaw sa model diha. Na walay awas magulan karon magkuan ta salud tag ulan. Ay ibutang na lang ni basura dira o. Dira kasala. Ya run out. Maupay pagpitit. Makaluto rin na. Guys, run out guys. Nagdiptaan ni ron. Wala naman tayo ni tubig. Ha? Maupay pagsugod. Balik na pong water. Giiwaw si Boots. Giiwaw mo. Ha? Kajut lang kay kuan sa nako tong tai dito. Ako ra lagi ana. Manalod kag ulan? Manalod tarong kusog na ako. Ako pud nang labay ang kuan pod. Ang trapo mabasa. Uga naman eh. Uga. Trapo. Sugod ang ulan guys. Ganun eh. Oh. Managan guys, pag mugaw ni pug hangir. Kapag isa murag nabuang. Kabalo man gud sila guys, nga nakasala sila muna nga. Mahadlok sila guys, kay nakasala. Magkuan ko guys kay ang ihi. Sige, laga pangihi ni mga ungo. Ulan na. Mantag mo kusog ni kay magsalod ni ulan kay way agas. Lay agas. Pag mo kusog ni ulan ron, okay kayo.
Masulod na ko guys kay pasudlon kong banana kay gaulan daw. Sure daw ang magsalod. Ay. Natuluan akong cellphone guys. So, di rin masudlag tubig. Ano yung Diyos ko Lord, bala na po akong likod. Nagsakit na rapod raban akong likod. Bihawa. Agi, mami. Dito ba? Uy, nangaon naman lagi ning mga miyaw-miyaw. Ako na siya. Naugi di na para kuan. Da ni basura. Bakit ito ulan? Makahilanat man to init di kay ganina. Nakahilanat ang ulan, guys. So diri ra tataman guys ha, kay ako saning ipang prepare ang uban akong trabaho diri guys. Karo dayon mag-upload na pug ko guys kay baka after na pug ko ni kadlaw nag-upload kay daghan ako ang gi-vlog karon guys kay tungod duha ka adlaw ko wala ka vlog. So salamat guys sa inyong suporta sa pag-follow, like and share sa akong Facebook page, Facebook account, kung TikTok og Reels, og sa pag-subscribe niyo guys sa kuang YouTube channel. So amping kang tanan, I love you all, God bless. Paano na ako? Gihang ako. Nauna na ako.